Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Verdugo. Tuman na tong duha ka butang nga akong gisugo nimo Tipalo. Ang hain niya to, Prof. Kadali ba nimong malimot? Ang pagmonitor mo sa mga lakaw ni Rian. Husto, Dok. Sa policewoman. Og ingon man ang pag-ila kung kinsa katong giingon ni Rian nga police asset nga matud pa niya nakaila sa Verdugo. Kinalamahay po siya. Nga na may katawa ka? Kung tinood pang nakaila siya sa Verdugo, Prof. Doktor, idiretso na unta niya agad si Brando sa kwartong nahimutangan nini dito sa ospital. Dili ba? Naibawa ko anak, Tipalo. Nakasabot ko sa buot mong ipasabot. Pero ang gusto ko may tabo, makailaman siyang kinuuray sa Verdugo uwa, hipuson gid siya. Di ko buot nga tunay mga samukan. Good. Mao magkadok. Prof, your voice is my command. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Kaya pun makontak ang phone ni Lynn. Ngano? Iyan ang gituyo parang di ko makakontak niya? Shit. Animal! Bullshit! Nakabuang kong lubag sa manibilag diyang gikalitan kong overtake niya itong nagbusina nga van. Pagtungod niya sa akong gisakyan. Tiliyot pa ko mabangkas postis kuryente. Man lang gani kay naka-break din ko. Kinsa makatong animal. Kuklong ko siya. Paluparong ko rin akong sakyanan. Wala na ako makita ang maong sakyanan. Pero dili ka makalingkawas na kung panuwaya ka. Kaya may data recorder o kamera kining akong sakyanan. Matrak na gihapon takang animala ka. Bingo! Nirangan sa tag-iya sa kinan, mitriyot makapadiskasyan ako. Usa ka Cornelio Bariles. Murag isda. Ayang address, aniya, ipa-surveillance ko una siya para masiguro sa Verdugo ang pagpatay niya. I-upload ko tayo ng tanang data, initawana. Ingon man ang mga commands para sa Verdugo aron malihok na niya kining tanan. Hain ka tong imong giingon, Prof. Dok, nga diriyot makadisgrasya nimo. Niya na ning iPad. Tanawa. Mauni siya. Uy. Mauni siya? Mauni. Katambuki ko'y guday ini. Nya, naggara-gara siya asdahan? Imo pag yun siyang naginutun, Dok. Dili ka maluoy ini niya. Tiguang naman eh. Tiguang nga way buot. Sa recorded video nga nag-stored sa data recorder sa akong sakyanan. Although di man kaya maklaro ang itsura sa kauban ining tawana, pero masabot nga usa ka batan-ong babae ang iyang gikatupad diha sa front seat sa iyang sakyanan. Bigara tigal ni tiguang, nagpabilib sa iyang babae nga gida. Mao na ginay imong desisyon, Dok? Unsa ka ba, Tipalo? Huwag kang kanungog sa akong gisulti. Kadungog, Dok, oy. Ngano kung wa? Unya! Unya? Aw,
Kinsa man kong musupak sa gusto mong mahitabo, Doktor. Prof, saman, ang akong mga anghel, ang akong patinahon ini. Ang ako nga ikaw mo'y musurveillance og plano. Og sa paglikidar ang Berdugo na mo'y muhimo. Mauna. Okay, Doktor. Okay. I-close na nako ning picture nga nakita mo sa iPad. Pag kanindot sa imong unit, Doktor, gawas nga nipis kayo. O maila nga mahalon. High-tech kayo ni mao nga gadget tipal. Kaya ang tanan nga digital o bisan unsa nga butang dinis sa sud nga gigama through electronics. Connected o controlled ni ini nga gadget. Mo ba? Uy, kanusa pa ka kumakaangkon o gingon ana nga unit, Prof. Doktor? Ay, kanusa pa. Uy, nindot ka man di og wallpaper, Doktor. Kung wa ako masayop, you isyat ka na mong hulagway. May lasi ang background. Oh, ikaw man di ay na og kisam na imong tupadok. Nga mistisuhon parehas ni mo. Imong giagbayan. O medyo idara naman ni siya kay ni mo. So ni, American? I am very proud nga mupailan nimo nining tawhana Tipalo. He's a Filipino, a Cebuano. Oh. May dugo siyang katsila. Siya si Professor Juan Miguel Salvador, my mentor dito sa States. And he knows everything. Sa tanan yun. Dakong utang kabubuton ako niya ang tanan kong nahibawan karon. Mao ka na. Dok. Yes. Prof. So hitsura lang yan daan. Mailang nga lantip siya sa labutan. Mura-mura siya hitsura ni Albert Einstein. Labi nga nag-glasses usab siya. He's really a brilliant man. He's a doctor of modern technology. A scientist. Ug usa ka inventor. And as a Filipino, we must be very proud of him. A very patient man. Merciful and loves peace. But is very dangerous kung imong binuangan. Bisan tuod kuyaw siyang tawhana kon binuangan. Pero very patient man. Taas og pailob og pasensya. Merciful and loves peace. Manggiloyon og may gugmaon sa kalinaw. Kung mao, dili parehas na mo, Dok. Bisag pa ko ni mo, Dok. Dok, ayoko, Dok. Gusto kang patyong ikaw, Tipalo? Ha? Gusto kang patyong ikaw? Ha? Patyong ikaw? Ha? Dok, buhay si Gino. Buhay siya. Magkapatay ka, Dok. Pidip mo! Dok, Prof, sorry. Kumidya ra tong ako. Dok, nalagpot siya pagpatid mo siyang naong, Dok. Ug nalukot. Di, pre, ikaw mahimala ka! Dok, husto na. Pre, kuhari ko eh! Dok, Di ka maamong siya kong kalagot! Dok, imo siyang tao, Dok. Si General Tipalo. Husto na, Dok. Pre! Kuya, kasakit siya pagbuwaklin ako. Pastilan, General. Nagmama man imong baba sa dugo. Ug ay mong naong ay. Miburot nga naigo sa patin ni doktor. Maayo pa mo pagkalukot, General. Hilom! Tabangan di kag pamarog, General. Pasagdi ko. Oo. Giingnan ti kang tabangan ti kag pabarog, General. O tanawa di nasukamod ka. Wa pa ko mo barog! Aw, wa ka pa day mo barog. O ngano kang nasukamod ka kung wa ka pa mo suway og barog? Hilom! Hilom!
Ayaw lagi sa pagkahat, General. Ayaw lagi pagkahat og barog kundi pa kaya. Ayaw pang hilabot! Awa, tanawa. O, di yun mo pa to, oh. Hilom ha! Hilom! Ako'y... Oh, Ako'y... kusog ayaw nagpatid si doktor, oy. Katilaw na ko, ana. Kuyapan ko. Niya! Wamang ko kuyape! Bitaw, wa ka kuyape. Pero maglisod kag bangon. Gusto na! Malingkod lang sa ko. Oh, Ay. may pangumuyak ka lang usa ka diha. Gusto na! Gusto na! Ano masab mo, General? Oy, yun sa mo to nimo nga atong amo nga nasuko man ni imog maayo. Nangumidyar ako. Pero gidretso kong sagpa. Pastila ni mo, General, oy. Wa ka paghapon kaila ni doktor. Hagbay pa mong uban-uban. Dili na ka kumidyahan. Awa pa ko, ana. Patay na ka. Kasakit sa kong liog. Ubul-ubul, oy. Naglisod ko. Ginawa ganina sa iyong pagtuok. Giyon sa man din mo pagkumidya, Sir General. Nga puwerte mang sintaha ato. Nagpangutana! Oh, suko umdig mangutana ta. Hilom na, ha? Hilom na! Na. Pangayo og suri ni doktor. Kay nay, ang yang gadget, oh. Unsa na? Cellphone ba na o unsa na? Nay, maayong pagkabuak. Naamong tungod sa imong komedya. Buni pa. Ipalagot ko ni Morigoy! Wa pa de ka maglagot, General. Rigoy! Joke. Pero ayaw nagsuko-suko da, General, kay na basig dili ka nakagawas ron. Lain ra ba ng doktora? Human ka. Unsa? Magpasalamat ka tipal o nga diha si Rigoy, caretaker ni ning rest house. Kay kung wa pa, nagpatay ko ikaw. Silote lang ko, doktor. Professor, ayaw lang taon ko patya. Saan na lang ang akong mga anak sa inside o outside. Please? Wa ka lang gihapon magkailan akong animala ka? Maginangkaw ka lang gihapon, bugo ka? Naabot ka ng posisyon na nga wa lang gihapon kay buot! Pa! Pahilop lang, tipalo. O hinon! Di ka mahimong general kay wa pa kay angay. Kung dili patungod na ako, di ka maingon niya na! Sorry, Dok. Sorry. Nagibaw ka magpilit damage ni mo? Ha? Tipaluha ka? Bisan magpatyon ting animala ka! Di ba magkasapar sa imong kinabuhi sa presyo sa mong gadget? Sugoan lang ko bisan nun sa professor. Doktor, sir. Hiyam! Ay, kung ulo-ulohi! Magpasalamat ka, ha? Ginakinalan pa ko ni mo. Kaya kung wa pa, gibukan ta na ka sa imong uong tawhana ka. Wa kay madawat pila ka buwan nga kwarta diri nako, hangtod nga makabayad ka sa imo na damage! Uy. Pa! Osmon ako, Dok. Pasaylo ako. Dili lang yung tumausap. Tipal o kagimda ko. Katapusan na lang yun niyang higayon, ha? Nga akong ihatag ni mo. Katapusan sa tanang katapusan. Nakabati ka? Katapusan sa tanang katapusan! Osbon ako, doktor, professor. Pasaylo ako. Sorry kayo. Dili na gyud tumausap pa. Promise. Hilom! Musamot kag ka-uwe kon magsige kag balik-balik ng tawana ka. Larga! Sige, Doc. Prof. Bye. Kung wa kumutuos sa mga tinuod mong gipanulti tipalo, unsa nakaha sa mga pagpakaong ingno nimo. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!